Magandang morning mga boss. Lain na sad nga adlaw sa ato ang kinabuhi. O ayaw gihapon kalimti sa pagpasalamat ang Dios sa laing adlaw sa atong mga kinabuhi mga boss. Sa kusog kabaskog nga iyahang gihatag kanato. Mga boss, magkapita. Nakahibalo ba kamo mga boss nga sa dihang nakadungog ta sa matuod nga mensahe sa maayong balita ug nga kita sa kinasingkasing motuo, gipatikan kita sa Dios pinaagi sa paghatag kanato sa Espiritu Santo isip timaan nga kita iyahana. Akong basahon sa inyo ha mga boss ang nahisulat sa kasulatan diha sa Efeso 1:13. Ang pulong sa Dios nagaingon, ug mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo timaan nga kamo iyana. Mga boss, sa ato ang kinasingkasing nga pagtuo sa Dios, sa dihang nakadungog ta sa iyahang matuod nga mensahe sa kaluwasan nga mao ang buhat ni Kristo didto sa cross, kita iyahang hatagan sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Mao ni giingon sa pulong sa Dios diha sa Juan 1:12 mga boss nga apan kadtong midawat ug misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Mga boss, sa atong kinasingkasing nga pagdawat sa ato ang Ginoong Hesukristo isip atong Dios ug manluluwas, gihatagan day kita niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. O nga kita, gipatikan na isip iyahana. O nasayod ba mo mga boss, nga sa dihang kita napatikan na sa Espiritu Santo, isip iya sa Dios, wala na'y makaagaw kanato gikan kaniya? Mao kanay giingon sa pulong sa Dios diha sa Juan 10:28 ug 29 mga boss. Hatagi ko ninyo higayon sa pagbasa sa pulong dinhi sa Juan kapitulo 10 bersikulo 28 ug 29 mga boss. Ang pulong sa Dios nagaingon, naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili nagayud sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila nga ri kanako, labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Sa verse 30 akong ipadayon mga boss, ug ang amahan ako ug ang amahan usara. So mga boss, mao kini ang saad sa Dios kanato sa tanan nga midawat ug misalig kaniya, sa tanan nga adunay kinasingkasing nga pagdawat ug pagtuo kaniya isip atong Dios ug manluluwas nga kita motuo sa matuod nga mensahe sa maayong balita. Unsa ganito ang matuod nga mensahe sa maayong balita? Nga si Jesus nagpakatao, namatay dito sa krus isip pagtubos kanato gikan sa kaulipnan sa sala, namatay, gilubong, ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw. Mao kana ang matuod nga mensahe sa maayong balita mga boss. Ug sa dihang kita kinasingkasing nga midawat ug mituo niana, kita gipatikan sa Dios pinaagi sa paghatag kanato sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Timaan nga kita iyana. Ug mga boss, dili na nato angay nga duha-duhaan. Kay ang Dios mo'y nagsaad ni ana. ug ang Dios matinumanon sa iyahang saad. Mao kanay giingon dinha sa unang Juan 1:9
mga boss, nga ang Dios matinumanon sa iyahang saad. O nga dili kita angay nga magduha-duha, kay sa ako nang gikaingon sa miagi natong hisgutanan, ang pagduha-duha sama ra sa balod nga muadto bisan asa huipon sa hangin. So mga boss, hinaot nga makatabang kaninyo kining ako ang gi-share karon sa inyohang relasyon ngadto sa Dios, kay isip mga anak sa Dios, mga boss, kung kita aduna nay kinasing-kasing nga pagtuo sa Dios, kita gihatagan naman sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. So kinahanglan ang amahan ug ang anak is naay relasyon. So kay anak naman kita sa Dios, dapat mag-create kita og relasyon ngadto kaniya. Sa unsa nga paagi nga kita mo create og relasyon ngadto kaniya, mga boss? Sa ato ang pag-communicate kaniya. The way nga mo communicate ta is ang ato ang pag-ampo ngadto kaniya. Sa ato ang pag-ampo kita nagpaubos og nangaliupo kaniya, nag-communicate kaniya. Ug sa panahon usab nga kita nagbasa sa iyahang pulong dinhi sa balaang kasulatan, siya usab nag-communicate kanato ug naghatag kanato sa kaalam kung sa unsa nga paagi kita mo padayon sa ato ang pagkinabuhi. So mga boss, bisan unsa pa man ang mga pagsulay nga moabot sa ato ang kinabuhi, kita sa gihapon mosalig kaniya. Mga boss, amping kanunay o ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Dalaygo ng Diyos sa tanan niyang mga buhat. Amping sa kanunay, mga boss.